Okay, kaigsuonan, maayong adlaw. Kumusta once again? Ayan, sab kininyo lagad sa kanginan Trifon Pai Barilio Morales. Wa gitay pagkupas ni napita, mga higala. Pagpamati ni atong nandang tulumanon kun ako'y pasultihon matag sugat sa atong adlaw karong panahona. Okay, ay kamo kalimot asap lang gyapon ta. Always say a prayer. Pero kaigsuonan, ang suwatan po at atong hatagan pagdagan, may higala, pinada kinis usa ka bana, bana kagapon, bana na sa niron pusta na nga problema sa mga bana ron. Nalaseg ke. Ito ng mga asawang tibtiban kay baba. Nalaseg ke. Amot na sa tibtiban na ba sa kanyo ni. Lain na sa ni. Lain na problema ang usa ka bana. Ang mga istong hunahuna nila ni Bultiban og ni Ate Pres. Dala sa ngan nga nindot sa nganda Gimoy. Kini nga akong kahasol na sentro sa akong asawa. Kini asawa nako di ni siya matawag nga abubhuan. Dili silosa ba? Ang kinaiyan ni madudahon lang. Sa sinugdanan taxi ang akong gidrivean. Pero kay magsige magduda, mibalhin kog drive sa Purlon sa Tilis Funeral Services. Ug nganong nahasol man ko, mao man gud ni ang mga dagat sa panghitabo, samtang taxi pa akong gidrivean, doon ay misakay nako nga usa ka GRO. Alas 3:48 na sa kadlaw. Asa makakuparking kay kadlaw nag og sa pier sa ko, wa sa kay Roy Barcom dunggo. Hustong mamasil lang ko sa mga bar, sa mga nightclub. Naamang giroy nakadlawnan adto ko parking sa mga bar. Uy, murag ni Amy para da. Ngan ko ni. Babae man ni. GRO kay Gro. Bubur-bukis nina. Sakay ka, ma'am? Kita bitaw kang may abli ko sa pultahan. Mangutana kapag yun. Ay, strictly prohibited na. Malditahon. Larga na. Asa ka manaog, ma'am? Sa hipodromo. Okay, ma'am. Iyon naman, GRO ka? Grow, Unsa grow? to? Grow? Oh? Dili ko GRO, no? Dili ka GRO. Ma'am, kana kaya, og di ka GRO, ma'am, grow di ka. Oh, grow. Ma'am, kana mingot mong tara lang ko nimo aron na di ta malangay. Oo, unsa nang GRO, ma'am? Guest Relation Officer. Mao ba? Class di kayo. Nako ba to kang meaning anang GRO kuan? Gamay ra o na lang na lang na lang. Tiwasa lang. Anad ako, ana. Sige, sige. Larga na to, ma'am. Ipodro mo mga ka. Oh. Okay, highball. Mao na akong kisanitian sa akong pag-driver sa taxi. Sa diha miabot mi si Podromo. Dinirkam na ako, ma'am. Oh, ini lang. Pila patak. Silingan din mo sa Aida Tampos, no? Nga naman. Kuan, taga dinhim na si Podromo. I don't care. Kuan ra. Pila patak. Kuan ra, ma'am, uno by cinco, ma'am, sito by cinco, sito by cinco, ma'am. Uno by cinco, basta na 125, ma'am, 125. Nera, oh. Sukli na, be. Sige na. Uy, usam ni kalibo kadako sa ni ma'am, oy. Wa ko'y lahi kwarta. Kiniragi ko sa kalibo. Sa man ta ni ron? Ana, mirimit ra ba ko sa kong kita ganina mo way gamay ana, ma'am, gamay lang ana, ma'am, Lagi gamay. ko'y gamay dong. Maora gid na. Aw, kung makinaunsa ganin ni, di jud ko makapliti ini ron. Ayo sa taon, ma'am, wa pa ba ko'y kita? Dakor ba ko dako sa na nimong kwarta, ma'am, oy. Wa jud gamay ana, ma'am, oy, Wa gamay ana. lagi. Aw, sa man gusto ka? Kini lang, oh. Gusto ka ani, oh. Kini lang. Kini na lang. Uy, ma'am. Uy, way gamay ana, ma'am. Nge, nge. Buntag na kong mayulis bay. Huwag ang musugat din ako ang panagwais kong asawa nga grabe ka madudahon. Makasapot ba? Pauli sa balay, wala kay kuhaon. Kay wala na'y bulak nga nagpangalim yun. Margie, my love, my darling, I've hunger for your touch. Gahi ka na? Oo, kuha namang bondire. Nakaluto ka na ba, Margie? Kadiyot lang gimoy. Kadiyot lang. O ngano na ba sad? Ngano na? Kadiyot lang. Nabuntagan ra ba ka? Oh, ngano magmabuntagan ko? Oh, how beautiful is the morning. Kadiyot lang. Oh. Margie. Naunsa ko din simhot man ko nimo, ha? Unsa ba kinaindog ka? Ba, unsa ning perfume nako? Unsa ning perfume, ha? Oh, Per. Bitaw unsa ning perfume, mama? Ay kay ikay nangutana ana. Ako itay angay mangutana unsa ning perfume, ha? Perfume ba? Unsa perfume ba? Unsa ning perfume, ha? O kinsa ning maong perfume, ha? Ay, kuan ning perfume ba nga? Baho man nas pahumot sa taxi. Kana bang kuan, no? Taka kabilag taw. Margie ha ka, oy. Ah, Hubo hubo na kasones nimo. Hubo ana. Unsa hubo? Nga naman, ha? Ngano? Tan-aw na to ug wa ba day lama ang imong breath? Ano na? Nabuang na. Unsa ba taon ka? Kamadudahon ba taon nimo oy? Gikapoy kay kog drive sa taxi, karon na sa kana. Hilom na dapugon tarong ka. Oh, sige dapog ako. Oh. Dapog dayon ko. Kaya magkalagot ka manggod. Taka ka lang din. Tabi. Lagot ka rin ko. Oh, ha, nga naman maglagot ka, ha? Nga naman gimoy? Maundang kog drive og taxi. May pa! Undang na lang! Kuyawan ko nimo oy. Labi nagbakadlaw na. Nay mga babae di ang mudawat ang panggas. Puyo na oy. Ako gikapoy na jud ko nimo, Margie. Gikapoy na jud ko. Pwes hala katog na. Ha? Undang kog drive taxi, eh. Undang ko. Bahala ra, bahala nag asa ka na, sawaha ka na. Ikaw, grabe ka, madudahon. Bisag way ebidensya, way mga kamatuoran. Bisag wa ko'y mga ebidensya, bisag circumstantial evidence lang ning ako, Oh. pero naa may probable cause. Ilo, yung probable cause. Pataka, glagot ka ni ko, na. Oo, ngano man naging maglagot ka, ha? Ngano? Padan na taon niya kag supoy na disostikum o supoy na estipicandum. Usa? So ordered. We. Mao kadto nangita na kog laing ka-drive nga kanang dili magduda ako asawa. Tuod man giswerte ko kay naka-drive man kog purlon sa Teles Funeral Services. Ang ako ba nga di na moandar ang pagkamadudahon ni akong asawa. Driver na ko sa purlon. Nya unsa man ha? Magduda ka pa nako ha, Margie? Kay ngano usa ba lagi driver nimo gimoy? Usa na kalapad nga auto. Unya bugnaw kayo. Bugnaw. Oh. Ang usa ka auto nga naay kurtina, Ha? naihigdanan. Uy! Humot kayong asupre, usahay formalin. Nya samtang magdagan ang auto na mga tao nga magsunod, maghilak. Ug dayon dunay nindot kayong awit nga naguluhan. Hindi kita malilimutan, hindi kita pababayaan. Porlon! Porlon ha gimoy! Bisag purlo na nga akong gidrivean, nagbaton gihapon og pagduda nga akong asawa diri nako. Grabe gyud ka madudahon. Kay diha adlaw niya na nga mohatod kog minatay. Margie, ato na ko ha. Asa naman sab ka gimoy? Nako ihatod minatay. Minatay ka ha? Hmm? Dili ka buhi? Ikaw puyo di ay puyo. Bisag mo kuyog ka pa. Mohatod kog minatay. O sige, mukuyog ko para magkasiguro gid ko. Hala. Kuyog na lang. Tupad ta natas ana likod front seat ha. Hastilan oy. Purlo naman to akong gidrivean. Magduda ka lang gihapon. Dili ka kakumpiyansahan ng naong nimo, gimoy. Hmm? Karab kay na. Unsa karab hilom karab si mong mata? Ha? Ikaw ay. Oy, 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 oy. Eh, lah, lah, lah. Lah, kay makuyog ka man ka nako. Ba, arap, mga na kuyog ran para malibre mo painit. Eh, dali na. Sa dihang nagdagan ang purlo nga akong gidrivean, di asad sa kong tupad akong asawa. Makalagot kay ba? Mayakin sa biyagag formalin kay kuan lagi kay minatay man lagi hiner gyud ang dagan sa porlon. Kahinay ba ning dagan na gimoy? Uy, gabian man ta ani. Ngayon mo na pakusgan nga namay nagsunod. Kabuang lag panagan diya. Slow moving lang ta, slow. Ay, uy. Uy, uy, unsa to gimoy? Unsa to? Na. Ang ligin eksplosyon. Na, samot kalangay ani. Eh, kaya lang. Ilisar to ligid. Yan tani. Yan. Ay. Tali, uy, sa bani, uy, Paabot na mo. uy. Ah, dali ra ning ilisan og lihi, dali ra. Ah, dugay pa na, driver, ha? Ah, dali ra kay ni Mrs. Magabian man ka ta ini. Eh, paabot na mo kadit, paabot na mo. Uy. Hala ka. Hoy. Nganong ka, Mrs.? Ako ba na? Ha, hala ka, hala ka. Una lang ko ninyo, Brad. Hindi ko. Una lang ko ninyo, sila, ha? Uy, hala ka, hala ka. Hoy. Oh. Ah, kinsa mo to, Mrs.? Ang ako tumbana, may ulas minteryo na nagdali. Ay, kusog kay nilakaw. Eh, gigutom tingali to. Uy, ta Syong, balik Syong, uy, Syong, balik Syong, nagdag-obra ba? Matingaling mahilantan ni tao ka, Syong, balik Syong. Sila lang akong bana, may unas minteryo. Asa ka, oy, apaso na to, apaso na to, oy, apaso na to. Sabtan na eh. Puram ni salidan dulpe. Kraan, ah. Wa gyud mawa ang pagkamadudahon ni akong asawa. Bisag purlo na akong gidriban. Gani di adlaw nga gikan kong naghatod og minatay, mao gyapon gisugat na sad ko. Until I die, this land is mine. Ah, Diin ka gikan gimoy, ha? Dahil, naghatod og minatay. Minatay ka, ha? Ha, gimoy? Oy, Margie, bisag mangutana ka pang pariyol hulya. Kita gyud na sa nako. Kadiyot lang, god. Kadiyot lang. Tuan na, simhot na sad. Hala, simhot ya, hala, simhot. Karon, unsa rong perfume, ha? Unsa ron? Ah, Bahong buring! Burri. Uy, formalin na, uy. Hanggap taon sa naon nimo. Oo. Dadon taro ka speediya ron. Unsa pidiya, ha? Gimoy? May kamang manimhot. Ipa-apply ta kag kinaindog. Ha? Trabaho nimo, simhot ra gyud. Sakpa na gid ka, Gimoy. Sakpa na gid ka! Unsa may sakpan, oy? Unsa ni imong liog, ha? Chicken ni ni! Unsa sa kinini ko taon? Pataka ka man lang, Margie. Unsa ba ning milagom, ha? Unsa ni? Sa abay, ko na sa diyang dito ko sementeryo, may babae miduol nako. To ana, babae yun lagi! Paminaw, guro na. Ang maong babae, usa day ka vampira. Oh. Usa ka kapirusa. Unsa? Mao to nga gibugno ko. Mao misukol na sa ko. Vampira man ko din na. Tiya mo nang gisup sa akong liog. Gisuyo pa akong dugo. Kay vampira. Vampira man to. Mao to sa kong kalagot, mibaw sa kong sup-sup sa liog sa vampira. Oh. Nagsinupsupay mi. Wa makagwanta ang vampira, midaga ni. Kay gibuhatan man sa nakong chikinini ang vampira. Titindagan. Mao nga karon, na vampira na sa ko. Oh. Musup-sup na kong dugo. Uy. Ili ba nagliog sa kababae. Dracula. Uy, Gimoy. Ah, Uy. Supsupon kong imong liog. Ay, Gimoy. Vampira naman Hoy, ako. Gimoy. Supsupon ako. Hoy, ay, hoy, Gimoy. Aray, ay! Kalami. Ay, ginoo ka na, Gimoy. Uy, Gimoy, gusto na niya sa akong liog. Ah, saan naman, saan? Sa ako na isang lubot. Daghana, Gimoy. Unsa na niyo? Bayot. Mao ni akong pangayuan ninyo og mga hunahuna. Kini ra yung pagkamadudahon ni akong asawa. Di man siya abubuan. Duda lang ning iya ba. Wabay kanang way mga concrete evidence, pulo circumstantial. Mura bag beyond reasonable doubt. Be, unsa man ko mo'y pasultihon? Makalagot gyud oy. Gimoy. Okay. Hi! Hello! Hello. Porteban, may Ah. adlaw. Ayo. O, sa tanan nga nagpamati ka nato ron, may adlaw. Ayo. Thank you kaayo sa tanan. Sa kanunay nga nagpaminaw mo kanamo. Tanan. Thank you kaayo. Labi na ni Pare Bintong Lawas, ni Jonah Amistad, ni Nesio de Lima og ni Bay Doming Rojo. Ah, itong mga salamat. Oh, mga inila kayo sa nga mga kaigsoon na deskarkar. Sige. Ato Cinderos Gimoy. Gimoy. Oo. Matod pa niya kini ang kahasol na sentro siyang asawa. Kini kuno yang asawa dili matawag nga abubuan. Unsa Dili naman? silusa, madudahon lang. Ay, Oo. madudawon. Ah, sa sinugdanan, nag-drive siya og taxi. Karon sige magduday, nagabot kuan, simhot, ya, Simhot. mura nung K9. Mao to nibalhin siya trabaho, nag-drive siya kuan purlon. Nya. Oh. Simot Ah, gyapon. karon mao gyapon. Mao nang purmalin. Oh, sige gyapon simhot niya. No, ne uli siya nga di kausan uli siya ga-drive sa purlon. Oo. Dunay kuan nganang na yang liog ba? Murag kinautan. Nagduda ang asawa nga chikinini. Mutong yang ina ay, dito ko sa dito sa misteryo gibugno kog vampira. Oh, mo ni gisopsop ko liog. Chikinini. Oh, na karon na takdan ko na vampiran nako. Ah, be, iya sanggi kuan yang Iya sang gipangit. Oh, sop-sop sa liog sa asawa. Ginaham nung asawa. Oh, gusto na sa kong liog dong sa kong sanlubot. Mao ni ang iya nga madudahon lang. No, pero dili abubuan. Madudahon. No? Madudahon lang. Kanang madudahon board ato na napadong. Sa pangabubo. Pangabubo. Oh. Kay di kayo Duda. dili ka magduda o dili ka mga bubo, di pa ka magduda. Oh. Kanang imong murag ato na napadong mo na naydan. Oh. Kay imo na ato na murag abli na napadong na sa pangabubo. Pangabubo. Oo. Kay Oh. ganun mang Kay wa pa mo ginakita ang iyang asawa mo nang dili sa mga bubo. Oo. Duda lang usa. Duda. Mo nang Pero ato na simot lang. Oo, ato na padong. Ato na. Doon na gyud na siya ay tinaguan nga abubuan. Oh. Pero wa lang usa siya mga bubo og klaro. Kaya Iya lang wa pa man siya nakita. wa pa Duda siya lang. kasakop. Oh, mo Pero nang og duda magduda simot-simot siya, na iya. og matinuod ang iyang pagduda, ato na ang pangabubo na. Oh. Nang wa man ginakita siya, ang iya inigabot, simhuton siya, Simhuton. tanaw na iyang brief, wa bay kuan. Oh, mga duda lang yun. Amo ni sa iyang kalagot nga yang Nga dito na lang siya sa Cosmopolita o kanang funeral. Oh, dito sa drive, Tilis, kuan, sa funeral kuan. service, ga-drive sa Porlon. Non, kuyo gyud pa yung asawa. Sa Friendship sakay gyud pa. po sa Porlon. Oo. Duda man. Mo na nga. Paita, no? Oo. Lisod mo nang nahasol taon sa Gimoy. No? Ah, sige Gimoy, kuan na lang. Ay, sige na lang, duda Oo. ra man ka ng iya. Duda ra. Hindi man ka siya magsamok. Mura man Hasol ka noon. iya. Makahasol noon. Oo, makasol kay kanang magpulaan man kag sama ka dai. Uy, masige man kag. Og gikan ka anang nag-drive sa Porlon, manimaho man jud ka anang lungon, di ba? Oo, manimaho ka kanang baho formalin. anang inana board. Oo. Nagsimot niya siya di na siya malanag anang baho Oo, sa kung ano niya, Kuan lang, pamirpyum lang formalin. Araw, Siya ro di kuya siya pa na. malanag. Oo. Sige, ano lang ha, Gimoy. Ha? Salamat sa pagpapadagat itong tulumanon. Kula ko ang pasultihan.